kaning bataag gani di ko kapahulat ba. Hulat ya. Medyo kita makapulian ni Kit ba kay hawd kay mo ambak. Ay, mana siya. Kay matats man ko. Bawirin yung tarong niya kay mambak na ko. Wala ko na tats. Isa ka ba? Isa ka. Tats. Kit, isa ka, Kit. Isa ka. Ana, ako na pod. Lapos na saan. Udah, si koy oy. Hawd magina siya Kit. Batay wala di kita kapulian ni Kit ba. Ganit na, kapoy ako. Ano sa plano na to ni Kit? Padayon pataan ni murag paminan ako di kita kabalos ba. Di ko oy, kapoy ako. Ya, asa naman ka? Tawag ko mama oy, ulit ako. Na. Ako naman ni, uy, niundang naman yung bataan eh. Usaw na ito rin duwa, mes. Nga duwa na lang ta. Gani na lang koy, ihikot na lang nga ng mangga oh. Alatina, kung kayo anang ihikot sa mangga, oy, mangita, sila taglayang kalaban. Isa po na itong mga kalaban nga. Kita raman duha diri. Uy, timing ko ka na sa damulag ko yo. Lang ulit. Uy, kana, papilo na to. Tawahan naman to. Manulak ka. Takilpo ko. Takil po, bisag may ugat. Kung saan na sila dira? Ay, murag nagdula sila oh. Apil ta sila. Sige, kung saan ka na nagdula? Apil mi kay! Hoy, mga ugag! O, alin na mo dali, apil na mo. Sakto kayo yung pakabot. Ali, Say, dula inyo koy. Saan yung dula na mo. Chinese garter. Tama lang yung may garter. Okay, Chinese garter, dula na mo no. Basic, naman ganyan lang yung mandula eh. Ambak pagin nga patandali Burrito, ang yung kaining ambak. duwa, burrito. Mo na yung trabaho na mo sa una koy. Yakis ka man mo sumila. Oh, kami duwa. Samot, di ka abot. Pulpos. Pulpos, mura kita kaambak. Tanawa lang na. Nagtraining na na. Bugad yung kaya aning duha ko eh. Tapos damulag ko. Para ba yung makambak? Sugda na to. Sige, sa mo na. Sa una ni Koy. Kamu na, kami sa mo. Sige, sumat. Kita to partida. Kamu na, partida. Di ka balos. Kami. Lastar! Ay, kaambak man. Ah, man na. Ratong dito. Na. Pwede ka to lang. Dilakay ra sa dilakay ra. Ginuwa mo na yung mga dams. Nganong nilakang raman ka? O gani ko ino, pertintik ka sana. Chinese garter, man itong gidula. Di man ka mo ambak. Igor man ka mo tikang. Pagbuot mo sa mong style, ako man ang style. What? Ya, sige, taas na lang kayo mga ambak kami. Kana? Ano kami, hindi pa una? Ambak. Okay. Ah, kay kaambak man ka. Pulo mo lagi na. Ay, nagbuot mga arway mga gibig sa ilalom. Sige, ambak na. Pinakasayon. Lata? Ay! Wala. Sorry, Dams. Dali pa mo pinatat siya. Ikaw ko, Dams. Ikaw tusok. Tusok ba? Tusok. Bulukay. Pagkatakasana na lang kita aning damulagan eh. Usa man tukoy nga gitikang na mo to niya. Sa man palabo tato. Ika sa tukoy mo ko na sangit. Pataka mag-istorya mila. Oh, gyud takatakar po do. Karon, kay kaagi man mo sunod. Sige, layat na mo. Sa tuon mo sa mo, si Paksiw, kay mo layat pa diya. Ka? Mangambak daw ka ba? Mangambak na dira. Sige, unay. Ay, wala. Ulit pa. Awan niya. Karon. Pamot na ni, kay mugbog kay May magkaambak ni. Sos, sayon ra ni basic ra kay ni. Sige na, Adam. Alit. Angay kayo. Uy. Uy. Ayaw koy. Grabe, tikasana. Ginisida mo lang, Meloy. O gani ko ino, murag di kita kabalas duha ni koy ba? Na ako'y plano, Mills. Mills, pasabayon na to silang ambak. Pag kuman, piktan lang nato, anik, hindi man gyapon ta kabalos. Sige, idungan na to silang sulod. Sige. Howd kay ko ganyan no. Gag ko yo, juga ni plikan juga. Stoy, nagusa mo diya. Nagusa mo pang duha. Dali na ninyo gyapon na. Basta ra inata na na. O, sige na. Ambak na mo. Pero sabay mong duha, ha? Unsa? Binuang. Magsabay na ta duha. May nanagod. Di na pwede oy. Pwede. Di man ko na siya pwede. Pero sa karon, pwede na siya. Kay musugot me, kami na perminti abal. Aw, naaram na na. Sige, guto dyan, guto. Okay, meron. O, sige na. Layat na. Taas, Amil. Ay, katas koy. O, kada. Ki. Ambak na mo. Asa na, Adam Soy? Okay na, majikon targa mo na. Makaya ka na to na? Kaya lagi na. Makaya? Sus, tuo man ka. O, sige na. Mo. Mills, buhiin na. Okay ko, sige.
Uy! Uy! Bagay mo ka mo, takwa pa nga! Ano ba lang sa batay niya? Taga makatikasan man! Huwag yun di ba? Let's go, oy! Pantay lang ang mga buhanga mo! Ipagkao ko rin Chinese garter sa iyo, ah!